Pagtuo, aliwala sa pandemya. DXDC Holy Week Special 2021. Plano sa Dios Amahan nga magsakripisyo ug magantos ang iyang bugtong nga anak nga si Hesukristo aron luwason ang mga tawo gikan sa sigurado na untang kalautan sa imperno gikan sa sala nga miputos sa tawo. Sa karaang istorya, miagi una og silent years of God kung 400 ka tuig aya na tawo si Kristo sa kalibutan og nianang panahon na nabantog na ang pangalan ni Alexander the Great ug natukod na ang Roman Empire. Mato ni Kamakop Minister Reverend Dominador Cambuinas nang hinubra ang gugma sa Dios rason nga giantos ni Kristo ang pasakit ibabaw sa cross isip bayad sa sala nga napanunod sa mga tao sa kalibutan. Mabasa sa bagong tugon sa balang kasulatan nga gipasakaan og tumutumo nga sumbong sa mga Jewish leaders sa Sanhedrin si Kristo. Gipabunalan, gidagmalan, gibiay-biay, gihukman og kamatayon ni Poncio Pilato. Sigon ni Reverend Cambuinas, tungod sa sakripisyo nga gihimo ni Kristo, ang tanan mudawat og mutuo kaniya pasayloon og hatagan og kinabuhing way katapusan ug dili na unya mahukman sa kamatayon dito sa imperno. Plano na ni sa Dios nga Amahan nga ang anak mo agi gyud og mga pagantos aron nga pagtubos sa sala sa mga tawo diri sa kalibutan. Gumikan sa pagsunod ni Kristo sa kabubuton sa Dios Amahan, dili na moagi sa mga pag-antos ang tao nga mauuntay dangatan, sanglit ang bayad sa sala mauman ang kamatayon dito sa imperno. Ang balang kasulatan nagtataw nga kawang ang panikamot sa tao bisan pa og mag-antos pa kini pinaagi sa penitensya tungod dili gayud kayan niini nga bayaran ang iyang kaugalingong sala. May daghan mga tao karon nga gahimo og sakripisyo pero dili na siya mo'y makaluwas sa tanan ng mga tao. Bisan gani mismo siya kaugalingon dili na makaluwas. Sa iya na pagtuong nagsakripisyo siya, gisunod niya ang gihimo ni Kristo Jesus pero wala gid na say gahom nga muluwas sa iyang kumukasaylo sa iyang mga sala. Hatagan nato og bili mga kaigsuonan ang mga pag-antos nga gihimo ni Kristo ibabaw sa krus. Sakripisyo nga naghatag kanato og kapasayloan, paglaom nga kita mapasaylo sa tuang mga sala ug malingkawas gikan sa silot sa Dios dito sa imperno pag-abot sa pinal nga paghukom. Busa niining panahon sa Semana Santa mga kasama, di nato si piaton ang paghatag og pagtagad sa mga sakripisyo nga gihimo ni Ginoong Hesus ibabaw sa krus ug ato kining ikinabuhi. Pinaagi usab sa pag-anto sa tanang mga pagsuway nga atong masugata ning atong kinabuhi aning kalibutana. Dapat dira ba ang tao magbuol, magpasalamat siya sa Ginoo pinaagi sa kay Kristo Jesus na dapat siya po nahimuon po sa iyang kinabuhi na tungod sa dako nga sakripisyo, tungod sa pag-antos ni Kristo, dapat magpakita po ng taong interest na sa paghigugma sa iya, pagpangalagan nga to siya. Kaya kung wala si Kristo na matay, bisag kung saan ito lulugod sa simbahan, bisag kung saan ito balik-balik sa simbahan, walay kapuslanan itong tanan. Alang sa DXDC Holy Week Special 2021, Ranjuman Jewel Viray Tatak, Arimen! Pagtuo, aliwala sa pandemya. DXDC Holy Week Special 2021.